Hello mga YouTubers, magandang umaga sa ating lahat. So ang sulat na naman ngayon ating bigyan buhay ay galing kay Pastor Troy ng Davao. Ang kanyang sulat nagsasabi, Dear DJ Gerald, tawagin niyo lang po ako sa pangalang Pastor Troy, 27 years old. Una sa lahat, isa po akong blind mula pagkabata pa lang. At hindi ko naramdaman ang pagmamahal ng aking ama noong bata pa lang ako hanggang sa edad na 20 years old. Kaya ibang tao ang umaalalay sa akin. Sina Pastor Joel ang nagbibigay liwanag sa aking daan. Dahil mula pagkabata pa lang ay ako na ang sinisisi ng aking ama dahil nawala ang aking ina. Dahil kung di pa raw ako niya pinanganak, sana hindi pa siya nawala. Yun. At DJ A and DJ Cheryl, lalong tumakbo ang taon. Malayo na ako sa aking ama at pinagpatuloy ko kung ano ang may kakayahan ako. Naging isang pastor ako sa aming barangay at sila Pastor Joel ang palaging umaalalay sa akin. Isang araw, pumunta ang aking ama sa simbahan na kung saan doon ako nagsasalita. Kasama niya ang aking lolo na siya lang ang umintindi sa akin sa mga problema at siya ang nagturo sa akin na huwag magalit sa aking ama at huwag akong magtanim galit sa aking puso. At ilang araw pa ang dumaan, palagi akong nagsasalita bilang isang pastor na blind sa aming church. At lumipas ang ilang taon, nagkasakit ang aking tatay. At sa hindi pa ito lubusang nawala, ay narinig ko ang salitang anak, na ibig sabihin ay napatawad na niya ako kahit hindi ko naman kasalanan na nawala ang aking nanay. Pero sa huling bahagi ng kanyang buhay ay natanggap niya ako bilang anak. At syempre naparamdam ko rin sa kanya ang pagmamahal bilang anak. Niyakap ko siya ng mahigpit, ngunit huli na ang lahat dahil ilang minuto na lang aalis na ang aking ama. Pero hindi ako nagsisi dahil sa huling bahagi ng kanyang buhay ay naparamdam pa niya sa akin na mahal niya ako. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon. Kuya A, Kuya Gerald, sana po nagustuhan ninyo ang aking life story or totoong buhay ko na binahagi sa inyong programa through Messenger. Sana po mabigyan buhay ninyo ang aking kasaysayan. Maraming salamat. Ito po si Troy ng Davao. Yun o, so maganda ang story ni DJ A ngayong araw mga guys. So sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and hit the notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga upload videos na walang tao. At maraming salamat nga pala kay Pastor Troy sa kanyang binahaging sulat sa atin ngayon, no? Tinagalog ko lang kasi Bisaya yung drama namin para magkaintindihan tayo mga Tagalog.
At sana po ipagpatuloy nyo ang pagsuporta sa aming YouTube channel, ang Marbais channel. At sa may mga kasaysayan dyan, pakisulat na yan at isend sa ating messenger, ang Ariel Maris Caro, sa Facebook. Yun, no? Sa messenger nyo lang isend para mababasa natin yun. So maraming salamat, aalis na ako at thank you sa mga tagapakinig. Wala man tayong maibigay na dahilan para ipagpatuloy ang ating buhay, pero ang pagmamahalan at pananalig sa Diyos ay nandiyan. Nataw ang usa ka batang lalaki, gawa man lang gani bisag juteng pagmahal gikan sa iyang ginikanan. Sa pagkatao niya, gikalwaan ng daan ug katalagman, may kapansanan, walay pananaw, way nagmahal. Ingon pa din ang akong kapalaran, magdako kong may pagmahal sa akong amahan. Dili ko barsa nga bawa ang akong inahan. Apanon sa may nahimo ko sa iyo, ganong igudi-idi man lang ang dakong kasuko sa pinalangga kong amahan. Bisag kanuso, tikyot ko mo ilan ni mong ako kang anak. Tungod ikaw ang hinundan nga namatay ang ako pinalanggang asawa. Wa ko'y anak nga buta. Wa ko'y anak nga buta. Mga kagalaan, bagong suwilano na usap, ang akong idalit kaninyong tanan. Ang kining maong suwilanon atong gitiguluhan, sala ko ba nga mawa ang pinalangga kong mahal. Ganun dili man ko pinangga ni Papa. Sala ko ba nga mawa ang akong inahan. Daman di kanyang hiya po. Ay Ginoo ko, di ba po? Nakaibalo ka nga dili ka makakita. Kapag nga nung naglakaw-lakaw ka man. Lo, ganun di man ko pinangga ni Papa, lo. Unsa man din nahimo na akong sayop niya. Ganun wa bang ko niya hataki og bili. Apo, sige lang. Mayo magipangayo nimo sa Ginoo nga ingon anak mahitabo nimo wa man. Lo, 18 anyos na ko karon. 18 ka tuig pud ko nag-antos nga may pagmahal gikan ni Papa. Ayaw lang kabala ka, Apo. Kay samtang buhi pa si lolo nimo. Tabangan ka niya ron sa ingon. Dili ka mahintong pawak sa kalautan. Kabakaluluoy mo, pinalangga ko, Apo. Hubog sa kangay uli. Ano ba tayo hubog ko? Tay, gano? Naa pa ba naghuwat ako? Naa pa ba akong asawa ko nagpaabot na ako? Naa pa kong nagpaabot ni mo pa. Hello! Usa ka kataong hinungdan kung anong nawa ang imong inahan.
Mas mayo pa nga ikaw ang nawa. Tugod wa kay bili ning kalibutan. Usa ka kabuta. Usa ka kabuta. Oh, ang kuno na ako. Butalang tinuod ko. Butalang tinuod ko. Apan, uta. Hatagang bilis ako kabahan. Aga akong pag-ako. Lord, hatagi pagkudugang kusog. Hatagi pa, Lord. Ay, dong. Kanang lain may ako. Busy man ta sa sunod adlaw. Unsa kay mayog mo apil kag singing contest dong? Ha? Pwede di ay? Nahabay mo dawat og singing contest nga botaman ko. Oy, ayaw gid judge dong. Kay okay gid kayo na. Saman, adto ta? Dili lang ko. Ayaw i-dibdib ang tanang pangitabo sa imong kinabuhi dong. Kaya kung dili ka mo bagon, malukapan na lang yun kahangtod sa hangtod. Ang butong hangtod ka sa kong magdala sa kabugat. Nining suliran nga ako karong kipasan. Wa pa manggit ka dawat si papa na ako. Wa man niya madawat ang akong kapansanan hinoon. Gibasol ko niya. Nga ako kon hinungdan kung anong namatay ang akong mama. Sala ko pa di ay. Nga mawa ang akong inahan. Tutuod si papa. Mayaw na lang unta ug wa ko mataw. Unta, di lang mawa si mama. Dong, ayaw ka balaka. Napay pag-asa. Madawat relate kanya pohon. Kaha. Lord, wala man ko'y mahatag nga regalo sa akong amahan. Dili ang birthday. Apa nang akong pagmahal. Niya, Lord, bisag unsay may tabo. Dili gid nako igsapayan ang mga kasuko ngayong gipakita nako Ginoo. Ang importante, mahal na ko si Papa. Pat yun man ko niya sa mga pulo nga masakit. Apan sa gihapon, ako ra gihapong ipabati niya ang akong pagmahal isip iyang anak. Ginoo, di pa ang akong salabutan. Lamdagi pa ang akong kasing-kasing. Ugdan agi ako aron dili mahisalaag.
Kumusta ka na, Dong Troy? Okay lang ko, Pastor. Ganahan ba ka nga moapil sa among simba karong Domingo? Apa nang problema, Pastor? Wala ko'y guide. Ako lang usa. Oh, di ko dadalon ang batang may pulos, Pastor. Oh, Mister, ayaw ginanaa ang imong anak. Anak ni mo siya bisag unsa pay mahitabo sa kalibutan. Tungod kita gianak, doon na may kapansanan o wala. Naay na kong rason ang Ginoo kung anong gianak kita. O, mas mayo pa nga, imo na lang ng dato ng bata dito sa inyo. Kaysa inyo nang ibilin din eh. Gikapoy ko buhian na niya. Wa man kanay kapuslanan sa kalibutan. Dili makakita ug mapahinungdan nga namatay ang akong asawa. Sige, Mister. Dito na lang siya nako. Mga kaigalaan, mayong buntag ka natong tanan. Mayong butang, Pastor. Mayong butang sa Pastor. Sa dili pa kita magsugod, na ako'y ipaila-ila ninyo. Ipaila-ila na ko ninyo kining akong bisita nga tawgon na nato sa pangalan Troy. Mayong buntag sa tanan. Ako di ay si Troy Manggubat. Nagpasalamat ko kay na may tao nga kanang mitabang nako aron makasimba. Doon na may tao nga may pakita og interes sa akong pagkatao bisan pag may kapansanan ko. Pero abi ninyo guys, mga kaigsuonan, sa akong amahan wa ko'y bili para niya. Apan sa gihapon wa magpipagdumot niya ba, tungod mahal man ako siya, tungod siya ang akong amahan. Kay matud pabitaw sa basahon ni Mateo ug wa ko masayop. Kung sige sa katong magpaubos ipataas, o kung sikinsang magpataas ipaubos. Apat sa gihapon dili mabuhag akong pagbahal sa akong amahan. Busa ka mo, swerte ka mo nga na ay kahayag ang inyong mga mata o gamitan ninyo kini sa hustong dalan. Ayaw ninyo iliko sa sayop, kundi ipunting ninyo kini sa dalan nga kung diin anaa ang kaluwasan. Nagkaduol na lang ang pagbalik sa atong manluluwas. Busa andam nga maginandamon gid kita aron sa ingon dili kita niya hikalimtan kung balik na siya. Usa ka buwan na sukad nga nawa dinhi sabay ang puta ug way pulos kong anak. Oo, gagaypay ka gawa niya ba siya makita? O ganon di ko malipay. Mas maayo man gani nga di na siya mobalik. Ako bibilib ko pag-ayo sa mga tao nga dili unsa sa imong anak. Gihatagan nilang bili ang imong anak
samtang ikaw nga kaugalingon niyang amahan, maupahiroon mo unay pagpatay niya. Unsa ka man gyud tay? Adto ka gyud dapig sa anak ko ngay hinungdan? O ari ka dapig nako ngay mong kaugalingong anak? Wa man sa ingon nga na ako'y gidapigan. Ang ako alang nga naluoy ko sa bata. Diin daw siya makakita ramon. Labaw nang wa siya guide. Apan sa gihapon naninguha man ang imong anak aron dili makatawag ka og pabugat siya sa imong kinabuhi. Basta dili na ko ganahan nga mabalik din ang inutil kong anak. Bahala siya siyang kinabuhi. Mamatay siya o gusto siya. Mayong adlaw, pastor. Mayong adlaw, pastor. Mayulo, pastor. Mayong adlaw ninyo. Magsugod na ta ha. Apan sa wala pa, magampo na kita. Lord, nga labing gamhanan, Diyos, nga labing balaan, nagapasalamat kami una sa tanan sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Sa mga kalipay sa among kasing-kasing nga imong kanunay gipatagamtam, sa paglamdag nimo sa among mga huna-huna, sa paglimpyo sa among mga sala, sa paghatag ug kinabuhi nga way gibati sa lawas. Dining adlaw na pod nga Domingo, Ginoo, among pangayoon na imong proteksyon sa amon asab nga pagbatbat sa imong pulong, aron sa ingon dili kami ihsalaag sa panulay. Lamdagi ang matag usa ka membro maunta, mamahimong madinuagon ug matuhop gyud pagmaayo sa ilang kasing-kasing ang matag pulong nga akong pagkabasahon, ug kini pulong nga gikan kanimo among Ginoo. Kining tanan akong gipasalamatan sa ngalan ni Jesucristo, imong bugtong anak, nga hari ug maghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga kaigsuunan, ang atong basahon karon mahitungod sa kinabuhi ni Sakeo. Og adto kini nato mabasa sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 10. Si Sakeo, usa ka taong dato, negosyante ug labaw sa tanan, siya ang tigdawat sa mga kwarta nga para iyaha. Ug usa ka adlaw nadungog niya nga si Kristo Jesus nagtudlo bahin sa mga pulong sa amahan. Sa kadagang tao dili na makakita si Sakeo tungod mubo man siya nga pagkatao. Apan unsay iyang gibuhat, bisag unsa pa kalisod sa kahoy nga sakahon, iya gid kining gisaka aron lang sa ingon makita niya ang Ginoo nga maoy labawng makagagahom sa nga tanan nga gipadala sa atong amahan. Ug kana mao si Jesucristo ang atong manluluwas ug manunubos sa tibuok kalibutan. Sa kadagang tao nga nag-alirong kang Kristo, si Sakeo gyud ang napansin ni Ginoong Hesukristo. Ug iya pa kining giingnan nga Sakeo, Sakeo, kanaog diha, kay adto ako mudayon sa inyong balay. Di ba?
Kita ninyo mga higala, si Sakyo mitubag Ginoo nganong adto ka man mo dayon sa amua nga makasasala man ako. Ang Ginoo mingon, Sakyo, sa imong pagsaka sa kahoy nakita na nako ang imong paghinulsol busa, makadayon ka sa akong gingharian o sa gingharian sa akong amahan. Unta ingon ana lang ang mga tao, mga kaigsuonan. Unta pareha lang ni Kristo ang mga tao nga kamaong mulingi o makamaong mulingi sa mga nakasala kanila, nga makamaong mulingi sa mga nagginahanglan og panabang. Mayong adlaw, mister. Oh, pastor, ikaw kini? Unsa may kalagan ako nimo, pastor? Mister, Abi nimo, nalipay ba ako nga ang imong anak, si Troy, na nahimo na nakong partner. o kung sabot nimong ipasabot, pastor? Kung mahimo, imbitahon ko kamo sa imong amay o imong amahan nga mutry ka simba karong Domingo. O diin, paghiwato na ako ang misa. Okay ba, mister? Oh, ikaw ang mahibaw, pastor. Buhatog din kami dito, pastor. Gusto sa dako nga makita si Troy, ang pinalangga kong apo. Naanata sa simbahan. Gaya nga mo ragwa ka ba? Bahimutang diha, ha? Wa tay. Ay, dali. Dali taman lingkod, oh. Kaya magsugod na ang misa. Magsugod ng wali ni pastor. Muna ka ba niya? Muna ka ba ni Troy? Tuwa si Troy. Mayong buntag sa tanan. Una sa tanan, magampo una kita bago na to ihatag sa atong pastor nga bag-o ang atong simba karong adlaw. Unsay buti pa sa butine. Si Troy may bagong pastor. Atong tawagon si Pastor Troy aron sa pagampo. Lord, langit no na mga amahan, salamat kayo sa matag adlaw, sa kabaskog, kalig-on sa lawas nga migatag sa matag usa ka namo. Akong mga panghinaot, Lord, nga matagpulong karon nga among sawan, makalamngag sa matag usa ka kasing-kasing, sa mga matig-a ug pinakamatig-a gayud nga kasing-kasing nga unta malukmay na Ginoo. Salamat kayo sa grasya nga imong gihatag kanamo, Lord, sa matag kalipay nga imong gipatagamtam, sa matag presensya nga imong gipatagamtam sa matag usa kanamo, sa imong pagproteher sa matag adlaw.
sa imong pagpahilayo kanamo dining pandemic nga gingadlag COVID-19. Wad anay taon kini Ginoo aron makabalik na ang imong mga katawhan sa pag-alagad kanimo. Mahatagan na usab og solusyon ang gigutom nga tiyan. Mahatagan na usab og solusyon ang mga kalag nga nahisalaag. Kining tanan akong gipasalamatan sa ngalan ni Kristo, bugtong na mong maluluwas. Amen ug amen. Mga higala, mayong adlaw natong tanan. Mayong adlaw sa pastor. Mayong adlaw, pastor. Mayong adlaw, pastor. Mayong adlaw, pastor. Mayong adlaw, pastor. Ang ato karong tema may tungod sa usa ka amahan ug ang duha niya ka anak. Ato lang ngalanan og Pedro ang amahan. Ang duha niya ka anak si Tom o si John. Kining amahan nga naay duha ka anak dato kwartahan, lapad o kayutaan. Usa ka adlaw mihangyo si John sa iyang amahan nga kung mahimo bahino na ang ilang katigayunan. Kay gusto man niya nga manimpad sa laing nasod aron didto padakuon kuno niya ang iyang negosyo o ang iyang bahin iyang ikapital sa iyang negosyo. Wa magdumili ang amahan tungod nakauyon kini sa sugyot sa mao niyang anak nga gusto nang kuhaon ang bahin. O gihatag niya kini. Samtang si Rostom naghulat lang na kanus agyud ihatag ang para iyaha. So kini si Rostom usa kini ka mamaligyaay og manok. So specific na to dili manok nga giluto kundi mga manok nga binuhi, no? Sa dihang nadawat na ni John ang yambahin milarga dayon kini sa laing nasod. Dito waldas kini sa iyang kwarta, mga higala. Wala gyud niya huna-hunaa nga mahurot ang maong katigayunan nga gipapanunod sa iyang amahan niya. Diba sa ato yung naandan buhi pa ang amahan, di na nato makuha ang atong bahin. So ari na nato makuha kung patay na ang amahan. Milabay ang pila ka tuig, wa nagibalita si Pedro sa iyang anak si John. Tungod wa naman kini nibalik. Usa ka adlaw, wa na lang makabantay si John nga naubos na di ayang niyang kwarta. Wa na siya kwarta. Usa ka barkada iyang gipalapitan aron makapatabang kini. Tod kining mga barkada nga iya karong gipaduulan o giduulan, usa man kini sa nakabenepisyo sa iyang kwarta kanhi, sa kwartahan pa. Apan gibalibaran siya sa iyang barkada. Tungod wa gid kini matabang. May palapit na pod siya sa ikaduhang barkada. Nangayo bisag pagkaon na lang nga sobra. Apan gibalibaran gid kini. Ang ikatulo niyang giduol mao ang iyang pinakasuod nga barkada. Nga kani sa may kwarta pa siya, pero may gid kining musikit niya. Apan gibalibaran sa gihapon siya sa ikatulong higayon. Naglakaw sa dalan nga naghuna-huna si John kung unsay mahitabo
Nga naman siya kwarta. Misulod siya trabaho. Siya tig-alaga sa mga baboy. Apan si Jan tugod sa kagutom na, kay di ba sa ato karon kung mo trabaho ka, binulan man una sweldo, ug usahay makasud kag trabaho dili pa libre ang kaon. So mauna ang nahitabo ni Jan, walay libreng pagkaon. Trabaho siya apan walay libreng pagkaon. Ang gibuhat ni Jan, mataglawog sa baboy nga mahabilin iyang gikaon tungod sa kagutom. Og misud sa nahuna ni Jan nga sayop ang iyang gibuhat. Og gigabaan na siya sa iyang gibuhat nga pagdali-dali og kuha sa iyang bahin nga buhi pa ang iyang amahan. Og dako pag responsibilidad nga magdugay pa tungod wa may sakit ang iyang amahan. Nakahuna-una si Jan nga mobalik sa iyang amahan ug sa iyang kasing-kasing. Wa gyud ang pagpangduha-duha nga basig isalikway siya sa iyang amahan o di ba kaha batu-batuan siya pag-abot sa ilaha. Labi na gyud kumasayran nga naubos di ay ang iyang kamtangan or kabtangan. Pusa may desisyon si Jan nga mauli og sa paghiabot niya sa ila, gisugat siya sa iyang amahan og gigakos bisan pa man sa kalago sa iyang dagway na ilhan gyapon kini sa pinanggang amahan. Ako nagdako ko guys nga way amahan nga nagpangka. Nauntay inahan nga giantosan ko sud sa siyam ka bulan. Apan o naman siya gikuha sa Ginoo nako. Og atay continue ang atong istorya sa pagiabot na ni Jan sa ilaha. Gisugat kini sa amahan nga puno sa pagmahal, gigakos o gipapartihan kay kuno nabuhi ang dugay na niyang namatay nga anak. Gipapartihan kini, gibistihan, gipahumutan ug gipasigarbo. So mao kato ang atong istorya guys sa kinabuhi ni Jan. Dili tinuod ng pangalan pero akong gi-share ninyo. Nahimong pastor si Troy og sa pagwali ni Inilas naa ang iyang amahan og maoy naminaw gyud mismo sa iyang pagwali. Apan misulod kaha sa kaisipan sa maong amahan nga dawato na niya ang iyang anak nga bisan pa man may kapansanan kini. Sa atong pagbalik sundan nato ang iyang amahan ug ang apuhan ni Troy. Ay, onya, unsa may imong ikasulti sa imong anak? Di ba ko di babasol pa nga mag-iningon ko ana.
ganong mura man hinuon kog nalukmay sa iyang gipalulit Di ko ni mo mabasol, pastor, kung anong nag-iningon ko ini. Nawa manggud ako ang akong pinalanggang asawa. Tugod niya. Paggawas sa maong bata, wa naman na niya pangayua nga mawa ang iyang inahan. Wa man niya pangayua nga siya maginungdan nga mawa ang iyang inahan. Pagbuot sa kahitasan katong tanan. Ug dili pagbuot ni Troy. Buotan baya ang imong anak? Bisan pa man sa gipakita nimo niyang kasuko, apan sa gihapon pagmahal ang iyang gitugbang. Mao'y hinungdan nga wala siya mopauli diri sa inyo. Ug mao'y hinungdan nga dito na lang siya sa amo ang simbahan magpuyo. Tungod dili niya gusto nga masuko kaniya. Tungod pinangga kaniya. Dito lang sa siya sa inyo ha, pastor. Tungod basin puhon kung madawat na nako siya. Dili ba ka manimba? Oh, hindi lang sa ko manimba tiyo. Si Lolo lang may dada. Ganon di ka man manimba. Ganon si Lolo naman hinuod ang ipong ipadala. Di ba kaganahan nga maminaw sa wali sa imong anak na pastor na karon? Ayaw na lang pagpugsan dili. Kita na lang ang simba og si Loloy. Naude ko ipada ninyo. Regalo ni para sa pastor. Og kamo ingon nga para na sa imong anak. Basta para ni sa pastor. Good morning sa tanan. Mayong adlaw. Lord, good morning. Mga kaigsuonan ko sa pagtuo, good morning. Ang ato karong bag-ong leksyon is about or kabahin na sa usa ka mag-uuma. Ang usa ka mag-uuma, guys, sige ang iyang tanom sa batuon nga yuta. Ang binhi mitubo man tuod apan wala mo dugay tungod kaysa gahi man niya kini gitanom or batuon nga yuta. Mao nga instead nga maka street pa og tubo ang iyang gamot, wala tungod kay na may mga gahi nga bato. Namatay kini pag-abot sa pila ka adlaw. Ingon ana usab ang atong pagtuo. Kung mamatay ang atong pagtuo, wala tay pagsalig na sa Ginoo. O kung wala tay pagsalig sa Ginoo, diha na ta sudlon sa yawa. Tintalon ta niya, guys. Busa kapareha sa usa ka tawo nga mag-uuma nga nagtanom sa batuon. Nawa pod namatay ang iyang tanom. Pareha bitaw nga magtanom ka og kawayan, oras nga abutan og bagyo matumba man ang maong kawayan, di ba? Ingana usab ang atong pagtuo, dapat ligon or ligon pa sa tubo nga gitarok sa yuta or sa kinakailaw man bahin sa yuta.
Parehas kagahi sa pagtuo sa akong amahan. Pareha kagahi sa iyang kasuko diri nako. Unta guys, magpadayon kita. Magtanom kita sa hindot nga yuta. Aron sa ingon malipayon kita kanunay. Ay kanindot yun sa wali sa bata. Maragang nagaan ang akong hula-hula. Ay nako. Unta. Dili lang unta bahitabo nga. Mawahi ang tanan. Dawato lang unta sa iyang amahan, ayang anak. Screensaver. File manager. 230 for 10 games. Extra 1/1. Select. Ginoo. Maluhi ka. Kuha na ni kagahi sa akong kasing-kasing. Pahubo ka na ang akong kasing-kasing. Maluhi ka, Ginoo. File manager. Gusto kong tambisitahan ang akong amahan nga naisakit. Apan sa gihapon, daan ako ang pagpanagana. Nga basig dili gihapon ko niya madawat. Pa, mahal ko ikaw. Mahal kaayo. Pwede ay uniyong ako anak. Gipangita mo ba di ay ang mga anak, mister? Kinsa may mga anak, mister? Akong binanggang anak. Pasilo Niara ko, pa. Kanina kapag yun yung gihuwat. tungod gusto niya nga magkasulti ka mo. Pa, kadugay sa panahon nga gusto ko ikaw magakos. Apan imo kining gihikaw na ako.
Ug kadugay sa panahon nga gusto ko makauban ka sa taas nga higayon apan ibo ding gihikaw na ako. Pasilog anak ko. Dawatang yang gitunol nga sulat, mister. Gusto niya nga ipabasa ang nakabutang nining maong sulat. Pasahon ko kini maong sulat pa. Pinalangga kong anak. Kataas sa panahon nga nagmagahi ang ako kasing-kasing sa pagpasaylo ug pagdawat nimo. Di nga dili kinahanglan nga mangayo kung pasaylo or muhatag ko sa akong pasaylo dinha nimo. Tuwad wa ka makasa sa pagkawa sa imong inahan, kundi pagbuot sa kahitasan nga nawa ang imong inahan. Ug pasaylo ako sa wala ko pagdawat nimo, anak. Apan salam ko ba kamawa ang akong minahal? Anak, pasaylo ako. Dili naman di ka makauban sa taas ng panahon. Apan nakahibalo ko nga luwas ka na. Tuod na sayod ko nga dili ka pasagdan sa mga tao nga may atiman mo karon. Pasaylo ako, Troy. Anak. Ayaw sa pagpiyog ang ibang mga mata pa. Di ako. Gigat ko sa tika. Tugang ko sa tika. Manuwi ka. Ayaw pagpiyog ang ibang mga mata pa. Pa. Umuwi dagdagan. Umuwi dagdagan. Sige. Pauwi na pa. Baluna nga akong pagmahal ni mo. Kabisan sa sinugdanan ng ton karon may pagluban pa. Sugaton ka sa mga anghel. Kung magkuyong naman ni Mama. Goodbye, Pa. Among mga paso po nimo, Troy. Salamat, Pastor. Hataas pa ang higayon. Magkita pa kamo pag-abot sa gustong panahon sa imong amahan. Sa laing kalibutan. Dili man karon, dili man ugma, labaw ng dili sunod bulan, kundi sa sunod panahon. Gisalig na nako sa Ginoo ang tanan, Pastor.
O salamat. Kaysa wala pamabugto sa iyang gininawa nga akong amahan. Napabatsyag na ko niya nga pinanggadan ko siya. Nagakos ug nadungog pa niya ang tanan kong gisulti. Para nako hamubura kayo katong higayon na nga nakita nako siya. Ug nadungog nako ang iyang pagsampit og anak. Pansagihapon, nagpasalamat ko. Kasa kadugay sa panahon nga akong gipaabot nga madawat ko niya isip anak niya. Karon nahitabo na gyud. Bisan pa man nga may biya na si anak ko. Malipayo na kayo ko nini, Pastor. Troy, ang matag kinabuhi sa tao, aduna gyud padulngan. Ang matag kinabuhi sa tao, mamahimong lumalabay lang nining kalibutan. Samtang dito sa langit, magmalipayon na niya kita. Sa langit, wala na'y kasakit, wala'y kaguol, ug tanan pulos na kalipay. Pastor. Uwahin na nga madunggan nimo ang pagsampit og anak. Apan dako na kayong kalipay gikan ni Troy nga madunggan nagisampit siyang anak sa iyang pinalanggang amahan sa kadugay sa panahon nga nagpaabot kini nga madawat na gyud sa iyang amahan. Ug mga higala bisan pa man sa mga nangagis sa kinabuhi ni Troy, padayon nga gisaulog niya ang iyang pagkaanak. Padayon nga gipangga ang iyang amahan bisan pa man sa kagahi sa kasing-kasing niini sa pagdawat niya. Sa ngadto-ngadto na dawat ra siya sa iyang amahan apan uwahin na tungod namatay man ang pinalanggang amahan. Apan sa gihapon, nagpasalamat si Troy kasabisan sa katapusang higayon sa kinabuhi sa iyang amahan or pinitik sa iyang pulso. Napabatsyag ni ini nga pinangga siya sa iyang amahan sa katapusang higayon. Mga higala, diri na sab nato siraduhan kining atong sugilanon nga atong gitiguluhan. Sala ko ba nga mawa ang pinangga kong mahal? Kining mga sugilanon gibuhatan og duwa sa radyo ni Gisrin Garciso, ubos sa direksyon ni Jerel Aurelio. Mga higala, dagang salamat ug manghinaot ko nga nakahatag na usab kinig leksyon alang sa tanang tigpaminawan sa Marbais Channel. Daghang salamat ug ngayong adlaw natong tanan.